Pagdawat sa Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi, tuuhan nato tong gihimo ni Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo. Kay mauto ang atong kapasayloan sa atong mga sala. Nabuhi siya aron pud kita mabuhi. Mangayo tagpasaylo, di na kinahanglan mo adto pa ka dito mangitag krus dito ka mga muyo nga mga igpasaylo, kundi dito na sa imong kwarto igno nimo Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala. Karon dawaton ko ikaw ingon nga akong bugtong og personal nga manluluwas sa akong kinabuhi. Kahimutan ikaw sa Ginoo, nianang gidawat nimo siya. Niingon diri sa 2 Corinthians 6:2, kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. So kung nahimutan ka sa Ginoo, karon ang adlaw sa kaluwasan. Naluwas na ka, dili ugma, karon na pagdawat nimo sa Ginoo. So maura to, salamat kayo sa pagpaminaw. God bless.